Hi my loves! Welcome back to my channel of blessing. I'm gonna cook dinner. If you are interested and if you're not interested, please be interested. Anyway, okay, magbot-bot kog loto. So this is my own recipe. So this is nachos recipe. Yeah, it's nachos, Mexican nachos. So, but this one is different because wala siya karne. Puro siya mga beans. This one. Yep. And this one. Kamon lay basa? Kabasa mo? Kung di mo kabasa, pagbulima na ninyo. O kining. There you go. Kabasa mo? Okay. So, muna siya ako ang, this is my own loto-loto. This is my own recipe. So, this is nachos recipe. So, I'm gonna use, this one. Mexican nachos. Nachos. Acho? Like that. Okay. Okay. Alright. So, naman ko sobre dire. Actually, ang chili corn carne also is murag parehas ra sila og flavor. Ang nakalahi lang is pangalan rin nakalahi. But actually, parehas na good sila, my loves. Okay. So, maghiwa ko og kamates. Kamates is nag-budget aron my loves. Wa pa matay sweldo ni Whitey, wa pa tay sweldo ni Lolo. So, mag-budget ta mo niya to ang hiwaon. Onya onions, garlic, onya og kini ang capsicum. So, mo niya akong gamiton also ang kini. Kamo na lay basa ha? Okay. Okay, maghiwa ta, may lasa. So, maghiwa-hiwa ta og kamates. Okay. So, mo na siya. Okay, yaw, hinay-hinay ta ha. Hinay-hinay ta kay basig maputol lang ato ang tudlo. Okay. Right. See, kung ikaw nag-diet ka, if you're looking for protein, so this food is really, really good for you, my love. So, nahiwa na ako niya akong garlic, onions, tomato. Unya, ang kining siling dako nako. Asa man kaning siling dako. Naglamas, my loves. No? Kaya lamas, may nagdala og kalame. Lamas sa kinabuhi. Yeah. Saba. Manay lamas kinabuhi na to, my loves. Ang atong kinabuhi ka na, my love. No? Kabaka, my love. Kaya ito na kayo problema, my love. Ang kinabuhi na to, my love. Ay, ayok mo kayo problema. Kanang problema, sama na sila mas kinabuhi nato. Masa mo, salamat sa kinabuhi nato, my love. Unya kung ikaw, kay problema, halaan mo, pag siya naman yung kinabuhi, diha ka, basig wala, dili ka tawo. Dili ka tawo kung may problema. Na, magamit naglamas, para mo lami yung ato ang pagkaon, daghano na to. Kung may daghan ng problema, hala, palami as kinabuhi. Okay. Pero ano, inana akong kain, nana, yun na siya. Pagpalit na ko, inana na yung kulor. Style na siya, may love, ha? Ay, oil. Tangatag oil. So, siya. Gamay lang, my loves. O, ayan, ay, basig maglutaw-lutaw ta. Gamay lang, good. Igo lang, good siya nga magisa. Magisang lamas ba? Una ang ito ang garlic. Garlic. Okay, na to itong garlic, my love. Ano man, my love? Ito ang onion. Silono na itong onion. Taguan diha. Ilad niya mo, basta tuo mo na ko kayo na. Wala lang solod. Oy, muna di push. Okay. Ay, nako. Ay, kung nagtanaw kayong diha, unya pagkahuman, mauna na siya. Ilunod na to ang kiniang ato ang
Siling dako. Ilan na to? Siling dako. Oh, sa tawag na kapsikong. Alright. May karon may labs. Mato na siyang paituson. Sa Bisaya paitusa usa na para makuan iyang kalame. Ano na siya? Ituson. Sunod ang ato ang kamatis nga perting gamatuya lag budget. Pagkaman na may labs. Bihal tayo mga tulan. Ano na siya? Download natin siya ang kini. Tomatoes. Come on. Ano na siya may labs? Ano ka nang paano na siya ka nang whole tomato? Magulo siya. Whole tomato. So ato na siyang ano lang niya to may lab ha. Muna siya. Mano di mano na nito pinubri ba? Pinubri style. So kung dato mo, kamo na lang mag-adjust. Okay? Mag-adjust na jud mo kung mga dato mo. Sa man na pinubri mo nga to. May butang teka na kabraha ka. Kapag kasi malulod ka dis kung kaha. O sige. Karon may loves. Ito ang atong kaha. No. Bukal na siya. Niitos na ang iya ato ang lamas. Atong ilunod ang ato ang kuan. Red kidney beans. Okay? Tabunan na ito na. Nakita na ito mga ibili na siya. Okay. Tanan ba itong lihok atong cha-cha? Sunod, 4-bean mix. Okay. There you go. Kini siya ang baked beans with tomato sauce. So siya. Budget, my love. So, very, very swak sa budget. So, tara, my love. Tara! See? Ano na siya? Okay. So, kana siya, my love. Dili na kinahanglan ninyo nga inyo pa yun ang lutuon. Kay luto naman na siya daan. Inyo na siyang ikuan. Kanang pabukalan. Okay? So, kana na. Pamanggalit na direct. Oh, pwede na nakuan. Kamo na lang mag-adjust my tops. Okay. So, muna siya may labs. Pabukala na lang na. Usa na yung pabukala. Ato sa gilundod ang ato ang pinakalame. Pinakalami. So, akong gibuta may lab. Kikini may lab na. Breha naman gunako ni siya. So, chili corn carne. Ang kini Mexican nachos. Okay? So, actually, ging na naman tamo nga kaya na sila, managsuon na sila. Parihas lang lamiang may lab. Nakalahi, pangalan ra. Okay, so ako ni siyang gamiton, kaya naabrihan naman gud nako. Okay. See? Okay. Tawara ko na may labs. Oh, parehas sige sila color may lab na. Lahi lang ng kuan na. Lahi lang na sila apelyido pero managsuon na sila. Managsuon na sila. Parehas maglami, parehas og baho, parehas tanan. So managsuon na sila. Lahi apelyido ambot lang kasi amahan ani nila. Okay? So, kayo na to. Hello kay Obe, hello kayang tunang-tuna na. Hello kay Hulokay na siya may labs na. Okay na, ayun na pagtanto nyo kanang ukayo ninyo, kanang igo-igo lang ba nga ma-mix siya. Okay, basid malata lang po dito na to ang beans. Okay? So, muna siya may lab. Very simple and very easy recipe. And swak na swak sa budget. Okay? Okay, tabunan na to. Siya may lab, nagbukal-bukal na siya sama kabukal sa akong dugo. Okay? Damn. Come on. Okay. Lami siya. Sama kalami na ako. Promise me. Lami lagi siya. Lami lagi, promise. Lami lagi. Lami siya may labs. Tawa na ko may labs, oh. Kalami anak. Kalami anak. Di mo lami anak na? Ha? Di mo lami anak na? Kalami anak. Masarap yan. Masarap yan. Galing sa puso ko yan. Binunot ko yan. Galing sa puso ko.
Nya.